Binati ug minahal kong matalon kay katong ganahan mo pala itog balot guys. Ari lang ta sa 7-Eleven diri sa lungsod sa Matalom niya. Karon di ay anniversary nila niya na nagpromo sa house nila. Katong ganahan kay barato ra ilang mga pagkaon rod kay kuan ang hotdog 50 man to no, minus 22 28 na lang. Okay, kadtong ganahan mo arig 7-Eleven ari lang ta yan sa kuan guys nag-sale sila kadtong ganahan magkuan musuroy o mukaog balot magpulutan ari lang ta sa 7-Eleven at bang sa 7-Eleven guys nadapit sa Matalom Fire Station. Okay, today is July 11, 2024. Iko pipi tinuray masimple magyapon balot ko sing vlog magyapon kila boss mga binati og minahal kong matalumnon. Welcome to my channel, welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nang hinahanglan og mga negosyante, nang hinahanglan og mga investor. Ako mang hinaot nga daghang mo sanong, daghang mo put up og negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon headed by sa atong buutan og maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio sa timbok Team Pahulio aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan og kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Ato silang tabangan guys aron magpadayon ang mga programa, ang mga proyekto para sa katawhan og kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod. So, bitaw guys, tinuod guys, ang lungsod sa Matalom nang hinahanglan jud og mga negosyante, nang hinahanglan og mga investor. Ako mang hinaot nga inyo kong tabangan sa akong advokasya ang pagpadaghan sa mga negosyante, pagpadaghan sa mga investor diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys, nang hinahanglan ko sa inyong suporta aron ma-realize ang atong damgo alang sa lungsod. Charot. Maladog correct kayo no, maladog tinaw guys. Amo jong ko ang guys sa tinuon na bitaw. Kanang hinahanglan mig kintahay namoy mga kuan bitaw. Unsa man day epekto sa mga negosyante kung dunay mga negosyante diri sa lungsod sa Matalom. Adunay mga investor nga mosud. Ang epekto ani guys sa tinuod jud maka-create hijag trabaho, maka-create hijag murabag kuan sa taga Matalom ba. Mga kanang murag makakaon siya income na makakuan economic cycle kay kung adunay mga kintahay mall, maghimo og mall diri, mga supermarket, mo jud ni ko nga mo ninja kuan maka-create siya trabaho, maka-create siya negosyo sa taga Matalom, maka-create siya mga kintahay na mall ha, makahimo mga ako taga Matalom makahimo kog kuan mga negosyo bang boarding house nga mao nay unsa ka importante ang mga investor sa kalugar mao nga ako mang hinaot nga inyo kong atong sulayan sa pagnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Once again, Iko pipi tinuoray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod. Mayong hapon unya karon di ay is July 11, 2024 anniversary sa 7-Eleven. I hope nga mga duta aron atong suportahan ang mga investor nga miari na diri sa lungsod sa Matalom. Once again, maayong hapon o God bless kanatong tanan.